May iso na ako'y pagkabasahon gikan jud sa mga duha ka santos. Nagaingon jud ri mga igsoon si Saint Leopold Mandik. Nagaingon siya nga Miri is truly co-redemptrix. Nya si Saint Padre Pio of Pietrelcina nagaingon siya Miri is the co-redemptrix of the human race. Di, klaro kay may igsoon nga ang mga Santa o Santos, lalo na sa Miri, usa gyud siya makatabang nato. Nya, mao man ang pagtulong nato sa simbahan nga moagi mi tag mga santos adto tas mga santos aron kanang kay ang mga santos makatabang nato kung adto ta ang mga yugtabang sa mga santos. Nya, prove gani si Mother Mary nga kining nga nakahatag gyud siya og tabang specific gyud makita yun nga natabang siya sa tao nga kung mangayo nagtabang kay katong kasalskana day maigsuon basa gid sa Biblia nga nahutdag bino nga ang mayor dumo is dool ni Mother Mary nga nahutdan nagbino nya unsa may nahitabo nga si Mother Mary hangyo minsan ni Jesus Christ isulti siya nga ay bino nya nahatag yun na natabangan yun ni Mother Mary ang katong mayordomo nga ang pito katadyaw gisudlag tubig nga nahimog yung bino nya naunsa naman ng hitabuan nga ang Batikano ningon naman nga si Mother Mary kuno dili kuno naandang pagtulunan o doktrina diha sa simbahan. Nakinomdom jud ko may suon katong School of Darkness nga libro nga nainig-ingon ako nga dunay kanang mga komunista nagpa-eskwela sa pagkapare nga 1,100 karon kuno mga obispo na di klaro nahimo na gito silang mga kardinal di klaro kay na may suon nga ang naaron sa Batikan kanang mga bag-o nga mga obispo, kardinal, ug kanang papa karon ug katug yung gikan sa 1962 nga sikan Vatican Council nga gitawag na Toros Council. Klaro to sila nga gigamit to sila sa yawa. Haron lang magguba ang mga pagtulunan sa simbahan lalo na sa pagbahin ni Mother Mary. Ilag yung gusto nga mawa sa Mother Mary.